Mga igsoon, kini si Bishop Abet, ang inyong obispo ug amigo diri sa Archdiocese sa Cebu. Akong ipahinumdom ninyo nga sa November 30, 2025, adlaw man kana nga Domingo, doon tayo himuon nga prayerful, peaceful rally diri sa Cebu. Muna atong local version sa Trillion Peso March Rally nga paghimuon po sa lain-lain nga mga lugar sa tibuok nasod. Dili sa Cebu ang atua tawgon nato og unsa? Supak. Sugbuanong pakigbisog kontra korupsyon. O di ba? Nindot kayo no? Supak. Okay, so kini maong kalihukan magsugod 2:30 in the afternoon sa usa ka misa didto sa Pilgrim Center sa Basilica del Santo Niño diri sa Cebu, no? So ang tanan natong pagkabuhaton ato maging sugdag pagampo. So ang mga Katoliko magmisa tauna 2:30. Okay, dito sa Santo Niño Basilica. Unya ang atong mga kauban nga mga dili Katoliko nga miduyog gyud nato makig-uban sa nato ni maong lihok adto sila magtapok sa Plaza Independencia. Okay? Unya mga igsoon, human sa misa, human sa atong pagampo, maghimo dito sa atong Pilgrim March. Okay? Padulong sa Fuente Osmeña Circle. Kaya dito, himuon nato ang atong hamubo nga programa. No? So, mga igsoon, manginaot ko nga kadtong makahimo lang gyud way mga health issues, no? Nya baskog pa. Apil ta ani kay nindot kayo nga makusganon o kanang kusog o daghanta nga mapadayag ba sa ato ang kagustuhan o kausaban sa pamaagi dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, no? Tama na oy, sobra na kining graft and corruption nga isyu mao gini hinungdan sa pagkaut-ut sa atong nasod.